Foam party o bikini show nga gipahigayon sa ka resort sa Panglao sa lalawigan sa Bohol na sa atong Biyernes sa gabi nagtrending karon sa social media. Mas nahimo pa kining kontrobersyal human makuha og video ang usa ka babae nga nag-topless. Ang report ni Fimari Dumabok. Sa video nga nakuha tungkol sa foam party o bikini show, makita nga wala gyud masunod ang health protocol. Nakita usab ang usa ka babae nga nihubo sa iyang pantaas ug dayag na kayong iyang dughan. Bugtong nakatabon siyang lawas maong gisulob na lang niyang pakigol nga short. Sa pakisusi nga gibando ni Mayor Leonela Montero, nasayran nga may kalapasan gyud nahimo ang tagduma sa resort. Matod sa mayor, iyan ang gipasaylo ang tagduma sa resort ug ang babaeng topless human na ngayo og pasaylo kaniya. Ang atong ordinance manggod first violation is warning. So atong nakapatay in writing last Monday. What will happen, Nick, if kanana pa yung second offense? Sa ganyan nasa to ordinance na Mayor? Na penalties each violator. So niya ilang sa resort din ato sa at parking. Subay sa hitabo ni pagawas og executive order si Montero sa niaging Lunes nga nagbando sa mga resort nga gikinahanglan ang permit gikan sa barangay ug sa munisipyo kun adunay susamang kalihukan nga ipahigayon. Gikinalan usab ang presensya sa kapulisan ug sa taga-municipal health office. Samtang gilagway sa mayor nga namulitika ang mga tawo nga may question sa iyang desisyon nga iyang gihimo batok sa mga nakalapas sa health protocol. Ang mga tao na sa politika ra karon sindot. Ay kanina kay ipakita lang sa aron atong ma-regulate, no? Atong masuginlan nga dili kay sakto. Uban ni Rod Prado, ako si Fimari Dumabok. Balitang Bisdak.